Kabuhing Santos, welcome sa atong ikapito nga anib sa atong CFD Dasdas. Ang ato karon nga ipatidlom mao unsa bagay unod niining balaan nga kasabutan. Unsa pay makuha nato niining balaang kasabutan kun ngano ba nga kita mamahimo mang contracting party nga dunay panagsabot, in other words kasabutan contract. So ato nang gipalugda nga ang contracting party niining balaang kasabutan mao ang Dios sa langit ug ang katawhan sa Dios. Mao kini ang balaan nga kasabutan. Nan karon unsa bay unod niini? Now atong ipalugdang ang upat ka mga bugat nga unod nga mao kini ang written contract, balaan nga kasabutan. Unsay unang unod niini? Niad dinhi ang plano nga maluwas ang katawhan gikan sa mga limbong sa gingharian ni Satanas niining kalibutan. Nang giharian ba niya yung limbong ning kalibutan? Yes. Diya sa Efeso chapter 6 verse 10 to 12 nagaingon si San Pablo nga ang atong pakigbatukan mao kining mga limbong nga niya ning kalibutan, demonic deceptions. Mao kini ang atong pakigbatukan. Ug mingon si San Juan diya sa Revelation chapter 12 verse 11, malumpag nato kining nagkadaiyang mga limbong niining kalibutan. So kining maong balaang kasabutan, kita maoy mga workers. Matod pa ni San Pablo sa Efeso 6:10 ngadto sa 18, kita mo'y mga warriors, kita mo'y mga military, kita mao ang mga Christian soldiers nga makigbugno sa mga limbong niining kalibutan. So kini mo'y contract. Ni adiri ang unod unsaon paglumpag sa mga limbong niining kalibutan. O busa, mi padayang pagayod si San Juan diha sa 1 Juan 5 versikulo 19 niya ini. Nagaingon si San Juan nga kining kalibutan gi ilawong kini sa gingharian ni Satanas. Ang yawa mo'y naggaong niini. Busa, sa atong pagpakigbugno batok sa mga limbong kay gilawog sa tirong kining kalibutan ni Satanas. Kini maoy atong armas kining balaang kasabutan ni adre dapat masayod ta. Sa samang pagkaagi sa atong pag-warfare, revolution, divine revolution, spiritual, moral revolution, cultural revolution, unsaon man nimo pagbukan sa kaaway kung wa kay kalibutan. Kung mubalik kita sa high school na anay CAT, College ROTC, nagbansay ka na unsaon pagbitbit sa rifle, unsaon pag pusing diha batok sa kaaway. Ingon usab ni ini. So kung wala tay kabang kaagan ni ining balaang kasabutan, unsaon nato pagbukan sa mga limbong ni Satanas nining kalibutan. Now, busa kinahanglan masayod ta. Kini mao ang atong hinanggiban pagbuntog sa mga limbong ning gingarian ni Satanas niining kalibutan. That's the point. Maunay unang kagabitan niining balaang kasabutan, a contract between God and His people. Number 2, mao kini ang pinaagi niini, ang unod ug ang dugukan niini, niya diri makuha nato ang plano sa Dios. Ug duna siya'y plano kabubuton og balaod alang
sa gingharian sa Dios niining kalibutan. So, unsa ba ang gingharian sa Dios? Niya ba mabasa ni yes? Mao nay kontrata nato, mauna agatong kasabutan. Naunining putuha, lumpago nato kay kining kalibutan, gihimo ning gingharian ni Satanas. Siya ay nag-una niini. Juan 8:44. Busa bungkagon kini. Ug ang pagbungkag niya na kini ang atong armament. So nagkinahanglan ta nga makigsabot sa Dios. Kay diha sa gipadayag 12:11, doon na may mga instrumento ang Dios. Ug mao ang katawhan. Ug busa nagaingon nga gipadayag 17:14, mabuntog yun sa katawhan sa Dios ang gahom sa dautan. Ang mga demons, Santiago 4:7, nining puntuha, mabuntog ang gahom sa dautan. 1 Pedro 5:8, nagaingon nga bisan naglibot-libot si Satanas, ngitag paagin sa unta pag buntog, pero sukla nato naa sa gipadayag 20 bersikulo 1 ngadto sa 3. Mabungkag ang structural sins, mabungkag ang tanan nga mga kahimanan, the structural, the personal sins, ang sistema niining kagamhanan ni Satanas nining kalibutan. Mabungkag ka na. Busa mao kana nga pagbungkag na niini hingpit na nga paghari sa Dios nining kalibutan. Kini mao ang atong kasabutan sa Dios. Ug busa unsaon man ato pagbungkag, wa tay kabangkaagan. This is a contract. Mao na nga kinahanglan masayod ta unsay unod niini, kay niya diri gidayag ang plano kabubuton ug balaod sa Dios diha sa iyang gingharian niining kalibutan. That's the point number 2. Og busa naa sa Mateo 13:11, ngang mga tinago sa gingharian sa langit, pinaagi sa atong mapausanon, makugihon, madasigon, nga pagtuon niining balaang kasulatan, atong matugkad unsa di misteryo sa gingharian sa Dios niining kalibutan. Kini ang atong balaan nga kasabutan. Apa niadtong mga gahig ulo, niadtong dili gyud maminaw, niadtong nagmagahi, dunay warning sa Dios. Mateo 13 bersikulo 14 ngadto sa 15. Dili sila makakita sila pero piyungon lang ang mata. Makadungog sila pan dili maminaw. Close-minded. O kay close-minded dili kapugson. Ngano? Kaya sa Malakias chapter 4 verse 1 to 3. Pagabot sa katapusang panid sa kasaysayan sa kalibutan, walay dautan nga mahibilin niining kalibutan. Mga papas kini. Nganong mga papas? Kay wala mo apel ni ining balaang kasabutan ug ang siya nga mo apel mao'y mamahimong instrumento pagtuman ni ining balaang kasabutan, mao ang agayan nga mo tubang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Plano sa Dios, balaang kasabutan. Point number 3. Kini karon nga balaan nga kasabutan, usa kini ka kasabutan sa Dios ug sa tao. Ug unsa may kasabutan plano sa Dios, matag tao himuong santos sa Dios. Matag tao mahimong santos. Gano ba? Gitawag kita Bisaya sa santos, Spanish ang santos. Gitawag kita para mahimong balaan. 1 Pedro 1 bersikulo 15 ngadto sa 16.
ug diha sa pagbalaan mahimutang perfect. Perfect. Mateo 5:48. Ug niining putuha gitawag ta para mahimong santos balaan. Nakana sa 1 Timoteo 2:4, unsa may timailhan nga mamahimong balaan, mamahimong santos, maluwas ta gikan ni ining gingharian ni Satanas dining kalibutan. Unya Filipos 3:14 nagdaggan kita paingon sa dag-anan. It's a contest nga magkadaog ta batok sa mga temptations nining kalibutan. Mateo 4:1 ngadto sa 11. Si Kristo mismo mo'y sampol nga dunay mga temptations. Pero timan-an nato nga diha sa Santiago 1:13 ngadto sa 15, dili ang Dios mo'y nagahimo og mga tentasyon, kundi ang dautan mo'y nagdag tentasyon. Ug busa gi-overcome, lumpag ang mga tentasyon. Si Kristo nga tumo ang modelo. Mateo 4:1 ngadto sa 11. Ug busa kay siya man mo'y ato kamagulangan. Roma 8:29. Kay siya mo itong kamagulangan, He is our model. O kay siya man ang dalan, kamaturan, kinabuhi, Juan 14:6. Nining puntuha, pagbuntog na sa dautan, diha nato mapadayag. Sa 2 Timoteo 4:8, unsa may gidayag niya na, pagdaog nato purong-purungan sa kadaugan. In other words, kining maong balaang kasulatan sa atong pagsunod ni adiri ang mga reglamento para ang tao mahimong santos. Mao na ang pagkadaog kanato. Ug busa niining tanan naa kana sa gipadayag 19. Unsa ba gingon sa gipadayag 19:1 ngadto sa 10? Ang mga santos, mga buhing santos, mga tao nga nakadaog, mga santos sa Dios. Ug busa diha sa Juan, duha ka klase mga santos. Ang mga buhing santos, triumphant church. Nining putuha karon gipadayag 19:1 ngadto sa 10. Ang church triumphant, ang mga kalag nga banhamon sa Dios. Dinhi Juan 14:2 ngadto sa 3 over gipadayag bersikulo 20, kapitulo 20 bersikulo 4 ngadto sa 6. Ang mga santo sa langit mao ni unang banhawon. Unya sila makig-uba na sa mga buhing santos ni ana karon nga bag-ong langit ug bag-ong yuta nga ang katuyuan ni ining balaang kasabutan matag usa himuong santos sa Dios. Ug busa unsaon man paghimog santos kun buringog ta. Unsaon man paghimog santos kun wa ta magtagad, wa ta mosusi ni ining balaang kasabutan. Busa gikinahanglan nga mutan-aw ta, masayod ta unsa ang unod ni ining balaang kasabutan, mauni ang mohatod kanato pagkasantos. Point number 4. Mao na kini nga ang balaang kasabutan mao ni plano sa Dios nga magkabatunta sa kinabuhing dayon. Unsa ba nang kinabuhing dayon? Walay kamatayon. Pero kung mingon tag walay kamatayon, nganong mamatay malagi ang mga Santo Papa? Namatay malagi ang mahal nga Birhen. Namatay man si Kristo. O diya, how come nga mabutang panahon nga dili mamatay ang tao nga mismo si Kristo namatay man? It's a mystery. Now niya, atong ipadayon. The original plan sa Dios, dili mamatay ang tao. Dunay 7 ka klase sa kinabuhi nining kalibutan. 7 ka na. Ato nang gituki ka na. Una, ang original plan sa Dios nga dili mamatay. O gisukod sila
Nani sa wisdom, kaalam ni Solomon, kaalam 1:13. Nagipadayag ka na, nga walay plano ang Dios nga ang tao mamatay. Dili na iyang plano. Ug ngano ba nga namatay man tungod kay ang tao misupak sa plano sa Dios. In other words, ang pagsupak sa plano sa Dios mo resulta sa kamatayon. Genesis 3 versikulo 4 ngadto sa 6 over Roma 5 versikulo 12 equals Roma 6 versikulo 23. So, ang pagsupak di ay sa plano kabubuton balaod sa Dios mo resulta gyud sa kamatayon. So aron dili ta kasupak dia ang balaan nga kasabutan. Mao ni adiri gipatik unsa bay mga kalagdaan. Aron makasunod ta sa plano kabubuton balaod sa Dios. Unya niini putuha unsay mahitabo sa tong kinabuhi. Mao kini. So una original plan niya dili mamatay ang tao. That's the original plan. Tungod kay misupak ang tao, resulta misud ang kamatayon sa kalibutan. So ikaduhang klase sa kinabuhi sa tao, mao nagkadtong pangidaron nga hundreds of years, patriarchal age. Mao katong mga kaginikanan nato, no? Lolo Adam hantud na Lolo Noe miabot ka na tag 950 years. Sumao ka na ang ikaduha, ikatulo, mo na patriarchal age, no? Hundreds of years. Ikatulo, mo na itong gitawag og maximum of 120 years. Genesis chapter 6 verse 3. Unya kanang ikaupat, mo na kanang reflective determinant age. Naa sa Salmo 90 verse 10 nga ang determinative edad sa tao 70 ngadto sa 80. Sumao na ang ikaupat, ang ikalima, ikaunom, ikapito, mo ni future nga umaabot. Unsa ba ang ikalima? Ang ikalima naa sa the new world, naa diha sa Isaiah, prophecy ni Isaiah 65 verse 20 nga ang minimum nga edad sa tao is 100 years. Sumabot kita niya na minimum nga edad sa tao 100 years. Kung mamatay nga wa kabot 100, isipon nga batanon. Now ang ikaunom nga klase sa pagidaron sa tao in the future mahitabo. Nasa Isaiah 65 verse 22. Nga ang edad sa tao sama na sa pagidaron sa kahoy. So, dili ni kay hundreds of years but thousands of years. Matuman ka na because prophecy may tabo ka na. Unya karon, unsa bay dagan niini? Ang ikapito mao na kini ang pagbalik sa original nga plano sa Dios. Unsa ba ang ikapito nga klase sa edad sa tao? Ang ikapito mao na kanang naagipatik diya mismo sa Revelation. Unsa ba ang naa sa Revelation? Naa kana sa gipadayag chapter 21 verse 4. Diya sa gipadayag chapter 21 verse 4. Tiban-an nato labihan kadako sa kasa sa Ginoo. Nagaingon nga wala nay sakit, dili na masakit ang tao. Wala na mga kasubo. Wala na. A perfect life. Una, kay wala na sakit, wala na kamatayon. And that will be realized in the new heaven and new earth. Mauni ang unod ni ining bala ang kasabutan. Na ang mga procedures, na ang mga pamaagi nga moabot kita sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Pagkanindot sa plano sa Ginoo. That is balaan nga kasabutan. Ug busa, unsa may mahitabo niya na? Na sa gipadayag chapter 2 verse 7, mabalik kita sa paraiso, bag-ong paraiso. Unya, doon na ba'y proiba nga maabot ang panahon nga
mahimong deathless society. Yes. Theological prof nagaingon diha sa Revelation 21 verse 4 nga wala na sakit, wala na kamatayon. Ug naa sa Roma 8 versikulo 6, first clause nagaingon si San Pablo nga second clause nagaingon sa first clause nagaingon nga kung ang atong hunahuna pulos kalibutanon mo resulta na sa kamatayon. Apan kung ang atong hunahuna langit nun nga hunahuna, meaning divine system of life. Ug kanang divine system of life pinasikat sa Catechism Catholic Church 1048. Mahitabo na matransform tibok kalibutan, mausab ang mga sistema sa kalibutan. Ug di na makaya sa tao lamang. Busa duna gyud divine intervention. Mao na nga pagabot na niini mausab tanan nga sistema, mausab na. Mao na ang katumanan sa giingon ni San Pablo at chapter 8 verse 6 nga langit nun na nga mga pamaagi. Ug pag-abot na niya na then mahitabo nga perfect ang kinabuhi. Sumaw ka na mawa na kining philosophy of relativism, philosophy materialism, philosophy of gitawag og modernism, philosophy of pragmatism, philosophy of secularism. Grabe, lebihan kadaghan. Bungkag kining tanan, bungkag. So niining higayuna hingpit yun ang paghari sa Dios. Mao kanay mahitabo busa unsabay dangatan ini mo nang mahibalik ang paraiso. So doon na tayo tulo ka mga pruiba. Number 1, theological proof. So na sa John chapter 10 verse 27-28 nga mamati sa Dios makabaton sa kinabuhi nga dayon. So dili lamang ang spiritual but also the bodily aspect. Mao na kana. But mahitabo ni dili ni ining panahon karon, dili. It would happen in the new heaven and new earth. Ngano ba? Kay niining higayuna individual ang atong sistema nga magkaluwas, maluwas ta. We need a wholesale package. O ang wholesale package general kung ang structures of sins gipadayag sa Second Plenary Council of the Philippines paragraph 82 nga kini mga structures of sins mo nay hinungdan nga daghan ang mahisalaag. Mateo City 13. Culture of death labihan kadaghan. So mabungkag ugna kini. Mao na nga mo tabang ang langit og disiplina, acts of God. May tabok yun kanang naa giingon sa gipadayag 16-18 ngadto 21. Doon nagyoy labing grabe nga kalamidad nga mahitabo. O kining kalamidad, that would be the last hurrah, last na kana. Pinakadako nga linog for 3 days. Na doon ay 3 nights nga 3 days darkness. Mao kani pagbag-una sa kalibutan. O di humana ni Hana, don't worry. Kay ang katauhan sa Dios, Salmo 91, panalipdan man. Panalipdan. Ang tuyo niini paghipos niadtong mga tao nga gahig ulo. Niadtong mga tao nga dili gyud mo uban, niya nang balaang kasabutan nga dili mo welcome, dili mo andam para sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Busa, this is serious. Dili ipamugos apan gipahibaw. Magpili ta kini ang balaang kasabutan. Mao ni atong taytayan. Mao ni pamaagi, ni adiri ang mga pamaagi. Ug busa mao kana sa bag-ong paraiso. Unya gipadayag 3:5 nga namalatin ang mga tao ngalan sa mga tao nga mahimong deathless. Nining puntuha diha sa Revelation 21 verse 4
mao kini theological proof. Unya Revelation 21 verse 27 mo over Mateo 5:48 perfect nga mga tao. Now nini putuwa from the theological proof maprobahan kana sa medical proof. So ang American College of Preventive Medicine mi pamatuod nga moabot ang panahon nga ang tao dili masakit. O kung dili masakit kay dili makasud ang 5 ka bad pathogens, bad virus, bad bacteria, bad protozoa, bad fungi, bad parasites, dili nakasud sa lawas. So walay sakit. Kung walay sakit, dili mamatay ang tao. Now, ikatulo nga prueba mao na kanang agricultural proof. So nining higayon na sistema nato sa pagkaon, wala na carcinogenic foods. Wala na genetically modified organism foods, but all organic foods. Og dining puntuha, very healthy ang katawan. Dili matiguang batan-on kanunay. Realization, diha mismo sa tupagampo ang kalan-on namo ihatag kanamo karong adlaw. Karon adlaw, ano ba fresco? Wala na yung mga processed. Wala na, dili na magsalig mga tao sa mga processed foods. O dili, karun adlaw ang kalan-on namo. Pulos fresco. Mao kana ang mahitabo sa bag-ong langit o bag-ong yuta, hilabihan ka nindot sa panahon. Mao kana ang kasabutan nga plano sa Dios. Ni adere ang kasabutan sa plano sa Dios. And now is your decision. Uban ba kita nining balaan nga kasabutan nga di adere gidayag ang plano kabubuton ug balaod sa Dios naa sa inyong mga kamot. Santos, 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 Fiat!